Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Maayong buntag kanatong tanan mga kasama ning adlaw nga Friday, Biyernes. Nata karon diri mga kasama sa Coastal Road kung inyo makita, no? Hayag kayo to ang kaunangan. Pero walay hunong mga kasama nga tuang pag-apod-apod karon og Noche Buena gift pack sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 mga bay. Maayong buntag tay. May buntag. Unsay pangalan? Elizalde Blanco. Elizalde Blanco. Ayan, Tatay Elizalde, pagkanindot sa inyuhang Coastal Road. Nindot kayo ang mga Coastal Road. Di na may mabot og balod. Ayan, mo na pinakamaayo nga balita. Karong umabot ka Pasko, I think pizza 3, so nanatay 22 dias. Unsa karon ang imong ginapangandaman sa celebration sa Pasko? Ay, mag-celebrar ko sa hinatag sa DXDC. Pak. Di basta-basta. Di basta-basta. So, speaking of gift pack, amo ang dala karon Tatay Elizalde ang tuang Noche Buena para gid sa panghanda karong 25 napagyon. Napagyo yung wine. Ini kabala ka ng wine Tatay Elizalde kay di na makahubog, non-alcoholic. Ayan. Okay, salamat kayo sa DXDC. Tatak RMN. Mga silingan, pamina mo sa DXDC kay haron makadawat mo regalo Pasko sa DXDC. Salamat kay Tatay Elizalde Blanco kato mga kasama ang usa sa tuwa na pod nga tigpaminawan sa DXDC ang nakadawat sa Noche Buena gift pack sa Radyo Regalo sa Pasko 2021. Kauban nato si Radyo Man Jaime Ginita, Radyo Man Joel Veray, Tatak RMN. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.